Good morning! Mukmuk sa biskwit ng tao, gikutasan ng tao kamang basing kamanting. Okay, siniinom si Jaog Milo. Ang mga kuya guys, ang mga kuya sa patutan taon kay to pa ng bakiro silang buhiin. Ang bakiro sa kinkin sa baka, si kuya gal ang bakiro pud sa nating kabaw. Asa sabaw ma? Pag-inom na may Yaya? Yaya? nainom na Milo. Ano man sa Milo guys, kay mo ni isang favorite Milo. Ang good ni Aya ma. Ito na ni. Nainom ka ng guys. Wow, yummy ko no guys. Ang hungitan kay init. Yummy. Parisan pa ni Dag, Skyflex. Ini lang mga tanin jo. Mga tanin jo guys. Sama anak ma. Ha? Sama anak. Skyflex. Timplahan dahil na makuya ron guys, nag-abot nila. Yummy. Yummy. Tanong ko guys. Napik ko na guys. Munas Kuya Gail, kaya insang tataod, mabalik ng punhid, kaya puli-puli silang Kuya Kinkin. Okay. Ay, Ilia! Ang inam na kuan la. Yay ko anak. Kanay mo, Choco? Hala. Ko. Choco ko no injay ya. Nahan pa siya ko ma. Mama laba ma. Puli-puli sila sa Kuya Kinkin guys, kaya si Kuya Kinkin sa nagbantay sa doka, buhiun. Thank you, Kuya. Black ni ma. Black chocolate. Nampa ni ma. May chocolate. Chocolate. Sige na, pagkuan na. Mama. Dahil sa Kuya Kinkin guys, mano po yung pulis, Kuya Kinkin og uli, kaya si Kuya Gael ang pinagbantay dito kung mo inom sa Milo. Wow! Wala, manghihanapay, manghihapon di ay, garan. Agi mo? Kanding. Kanding ko nung isa te. Hala, kanding. Muro sa kagnaw kanding. Sisay ko danding. Ha? Sisay ko danding. Kanding mo ha? Kanding ko nung isa. Agi mo, Ken. Baka. Kakuy Kinkin baka. Rabbit ninday mo huktas. Na, di mo silbi kamutang Kim. Kamutan ni mo grabit be? Di. Aw, di ay. Tanan ay tarot. Pakanan ko lang sa carrots guys. Palit ko Very tarot. good. Palit ko tarot. Palit na yun sa carrot guys. Kaya sa pakanan nag-rabbit. Very good. Tingnan ko luto. Mudeng kag luto. Kay? Eat rabbit luto. Amo eat ko nog rabbit ag luto guys. Amo eat ko nog lagi ko nog luto ag rabbit. Tachon. Luto ka ng rabbit. Ako mama. Ikaw mo yung mamas rabbit. Botang Diyan ko yung mamas rabbit guys. Hala. Anak na mudug ni mo rabbit. Hala, mudug nag rabbit ni mong gamanting. Kamay ko dyan. Rabbit mo. Rabbit imong ganahan ko sa rabbit guys. Ganahan ko si Jag Labang rabbit. kanding. Di ko danding. Danding rabbit ay. Manungag dai ko ng kanding, rabbit ako ng ija, butangi, ko na luoy. Nami to rabbit. Oh, lami dai rabbit imong gitilawan. Nindot ag rabbit timanen. Dindot. Rabbit. Sige mo palit tag rabbit pohon, ha? Pohon og nanatay ipalit, okay? Takasinse. Kung batikin kaya mo balik na natus kankin. Pabugnaw. Nabusog nagbaka be? Busog na dagbaka. Hey guys, dani may maguna karon marida. Nagto padung dagto to. Taman dadtong nay hello black guys to. Kaya man darang atamnan og palidya. Sakto tong mangipanguhang fertilizer gahapon, tong mga uhot nga lata na kadyo. Magbuho man mi dani, mubuhuan ga mo pamutangan daan og uhot kay arong samot to hisag kalata dalam ina ibutang na tagatang kuan na to palidya pohon. Palit pa ang pag-ugsidling kaya ang patubuon daan. So, karinderi at lamang iandam sa daan kaya rong lami na itanam. Dahil hinluan na mga karon tabangan namang hinlu dari sa mga chikiting. Karon dari mahuman. Lami mga gazaning atang trabaho nga daghantag mang tinabangay rong dali mahuman. Guys, no? Kayo, iza-iza tag trabaho. Wa gazid. Dugay mahuman.
Dari ron amo rin tabangan karon dari. Ito panangaan pang mga chikiting. Una na ko dari. Una ko guna guys. Guys ya. Kana dari. Kuan siguro pa ni mga dosis siguro pa ni kapuno dari mga matanom guys. Karon taong mahindok pa ni dari di pa ta kamang-kamangan dari has ni Maroy. Diyan naghumanda na dari napud. Ako ning atamnan dari guys ngari adto. Luag man ni dari. Luunon pala magkaadyo. Wala. Naguna mi karon dari guys, baning mininjo samang gunahan dari karon kay mga pang atamnan. Wow. Dana guys, magguna na mi dari sa mga atamnan og utanon. Ya, papa mo nagpala. Magaling pala kay dakog timod. Dakog agi bas sagbot makuha. Si Bagbe ato pa daw papa bi kinay pala bi. Nato ka bi. Kaanohan ka? Karehang guna. Kaya makubkub man kong sundaan dari sa mga atamnan kay mga gahungan daan, magahong midaan kay mga butangan daag tambak. So, ito naman datog ang mga fertilizer gi. Ito na mag Kani guys mo ni paragis. Mo ni padpad tambaw ni. Kaya na, aron tambay ka kadyo. Grabe ga bus. Tambaw ni sa daghang matambawan da ni. Kato mga di makaanak kadto may laga Kaya aron makaanak mo. Bati pa. Ako may tigbuho dari guys, kaya hang apang anan, apang gahungan daan. Bati. Ako ray palakin. Sige, bati. Kita mo kuno mo pala guys. Tikadut. Timang. Bati yut. Grabe. Ano guys. Tapok na naman dari sila. Karong kuan. Amo ring gunahan dari ngadto, karong among apanamnam dari gulay. Magapritag utanon. Haman ni panggahungan guys, ang buuan daan kaya mabutangan dari og fertilizer katong uhot nga lata na kaadyo, mo ihang ibutang nga mga buho. Kim, di sa man kagikan bis. Oh, yo, sa dura ba ni kaligo guys? Sila kuya Kinkin to, sa sila kaligo. Ato ka aligo nina ma. Ligo isa dato sa gripo. Grabe pa guys, kaya diha kasi linta ning gawa sa mang gripo. Pastilan, ang grabing hadlukan tao na habi ko binuang lagi ingan kuya Kinkin, tinuod man di ay. Naligo mas kuya Kinkin, sa may nasunod ni Kim. Human hagligo ni Kim, sa naligo. Aman ma. Tara ginuko diha may linta. Hadlukan na uy. Tanaw na hada to basing na up. Na guys, ag linta di Tara ginuko guys di aning taas-taas na sa kanina linta. Mau na linta ma. Ni taas sa na diya mo manggibutangan og sabon karo mamatay na. Jara, hala ginuko. Behek na ma. Na mo taas man sa guys, ning uk laman kay gibutangan man na magsabon. Jara, yarang gadyan mga hadlok ka guys. Dari man na magibalhin pag amang ripo kay nabugto lagi en taon dadto. Tingaman may kini singgit na maskin kinay linta kuno. Hala mo man ini. Na ning taas guys tanaw. Hala ning taas na pud na. Mo taas lagi si Zam magtinas taas jara lainon. Jara. Hala nailinta, so padara na nailinta dagan ba to? Dagan. Sari maguna guys kaya ron. Awa day ka kadagdan na day pilatilin gud dito. Sama yun na. Mawali ya. Tura ka ka istorya na kami na ko. Ati bitin to. Ha? Na, wa ko ni TikTok guys. Kung hindi man kuan. Yung di TikTok. Now TikTok good. TikTok na ba TikTok YouTube man. Na ba TikTok YouTube bayar. Nay TikTok YouTube. Oh, tangin ka. Ako. Kanos Ano na? Ni mo rin na. Kung magpala dari guys, kung dali mahuman. Ay, ready. Ba? Ikaw mo din si Mood. Maguna pa. Ako nagjuta. Ikaw, tura ka mo nagbutra. Buwatan tao. Ha? Sorry naman to. Kaya mo rin ikaw laya Ang gunaya. Batikin. Batin sud. Kaning tamnag utanon kin, naron natin. Now. Batikin kinot.
Lamay ko na. Ano dani guys na may abubuan dani kada buntag. Kisa may tigpabuo mo kita. Kaya butabang na to, kumukuya kada buntag, inday. Ito. Daw na mahal kong bahay. Day no. Ako ko na masagbutin TV. Kumbatikin, karon natay ma. Tamnag manggulay kin. Mananam natang magulay kay mahal kadto gulay sa merkado. Mahal. 1 kilo, grabe mahal ka 1 kilo dahil sa utanan guys. Maka Di ka kaagtarang. takakaon na rig maadto. Kay mahal kadto gulay, magtipid-tipid man gadto tagpalit. Madyo mga gadto tong atong tanam kay da. Buong tag kinaon maka share pa ka sa pamasilingan. Ugma, bunga na pod. Pohon kaloy sa Ginoo. Palit pa kog sidling. Para marang hinluan na rin guys kay arong Mananay. ready na. Okay, hapit na yung mga kuan guys. Pahak na. Dato na sa pahak. Pahak nag mang gunahan. Sipon ka be? Sipon mas kuya kinkin. Huwag mo kas init good. Huwag mo singhot-singhot sa ilong. Sige, inom og tubig kin. Daghan nag-inom tubig kin. Kumbatikin! Guys, sige yakin may hang kauban kay sa Kuya Gael to maning tabang les papa. So kami dali mi kumbati mig tamna na mus utanon. Puhon. Taman mi dari magguna guys ya. Sa magtamnan na nagpalidya. Ha? Hoy, di amang pag-amang kaming badge nagsiisuroy-suroy. Dari ra ka. Han pala. Di pwede to nimo di ka kadaog pala garaon pud. Apil ko, Chen-Chen. Apil ka kuya. Tapos pa magsagbot be. Hindi, tigpato. Kadaog. Matura ka dahil landong dahi. Dali ito ma, be. Ha? Ayun. Medyo nadali na makadusdos. Hait mo pa rin mga sundangan naman guys. Hait ag simud ra pud. Yang napati. Ang lapad hindi. Wala may babaid. Silis na magbagan. Ano ni? Nadari kang pangbuhuan. Lumbadan na magbuhu dari guys. Kabuhu dito mga 20 ka buhu. 20 ka puno na po datong palida. Ana all. Libre na tagutanan. Pohon. Ma, Ha? Ano ilabog mo kita? 50 ka po. Sana all. Arang. Ano ka? 50 ka buhu magani. Ako, ay, dali duta mo. Malindig ka buo. Sakto dyan to dari guys. Sa kamang fertilizer. Yung ipanguhang hapon. Kung mauhot nga lata na. Ang mga ipanang dahil sa buhu. Komba TV kana very good jud ka kin sana all tanang bata ka mao maguna kay maghanag pang tanong og gulay guys. Ira. Katapok sagbot be. Kung kasagbot day la dan tapok ka day. Nala na ibang natubutang to ala to to. Kung tapok ka na. Ah. Very good. Tama? Pari. Kim mo tigtapok guys. Sanita isya. Kim sa dari ko. Abang nito na. Tabang ka. Yes. Pati na erong kamao trabaho kasi trabahoon. Oh, pati bibi. Galing na, andun na. Kana butang na to ko. Buta ko kana sa gut. Ako? Tapos sa gut. Kuya, buti eh.
Iko ani na. Ha? Iko ani na. Ambil nabi. Tabang si Kim mo. Panghakot na mo guys. Dari mga sagbo. Tara na matapukon niya. Tara bi. Tapo ka bi. Kamay na. Hindo na dyan pud. Silong sa midari. Grabe init ah. Day kay init day. Ito. Buwak ma. Asa? Na. Pila na. Pila na. Kin. Kubati ko ya kin. Ano natay tamdan di. Una baka nakas landong ha. Una tang sagbot. Danara na day, butang day. Tara marangit tapok ang mga sagbot guys ya. Namura nang usahan ug hakot. Danara na be, di ibutang kay lata na. Samad sa kadiha. Andiyan ang pala bi kay bugat bi. Ayo pa mong tiil kay hait ra ba nang simudo na ayo pa mong tiil. Ha katudayin kuan guys padpad kay gahi magpadpad. Hoy, unsa imong gibuhat dana? Ani. Nagpabuto na pagkada ng mga babol kuan sa nga dana. Pabuto sa guys na. Kumba TV. Hapit na may mahaman guys kamay na laman. Yan dari panapok ra namong masagbot to ah. Okay, sunod adlaw among naning agahungan awon sang hapon na naning gahungan guys dari among butangan og mga tambok. Ani? What's that? Lansang? Ha? Lansang? Di ka na mainom gud. Nag-snack sang naguna guys ah kay tutasan. Reklamo na kay tutas kuno. Totos. Lagi kaon sa manang imo. Wai. Totos. Sa nang imo? Totos. Protos. Pasti lang protos ko nang ida guys. Igo ra man ang kot-kot sa juta. Di tighakot ning sagbot do uy bud. Tighakot ba ning sagbot guys. Ang si Kuya Gar kay tabang man nila dari. Dala guys, amo nang ipanapok dari sagbot kay unsa nami magtiwas kay grabing inita. Masang ipang napok dari di ah. Tiwasan na mo unjang ma kuan kay grabing inita ka azo. Nabuhi si Manukay. Tapok sana mo guys. Unsa na matiwasan dari kay mamuho po ko dari unsa guys. Kumuan na dari ngadto. Huwag sa kay grabe inita na. Alas 10 na. Alas 10 nas buntag. Ja guys, sa mararing atiwasan dari. Magbabay na mininjo kay taas na po kaso kumang videos. Na guys, kita-kita na ta sunod na mga video guys. See you tomorrow. Bye. God bless you sa tanan guys. Garon sa do. God bless you sa tanan. Amping mo kanunay guys. Bye.